trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikakawhaag unom nga Domingo, sulod sa tuig. Ang bungaw nga nag-uwang sa mga adunahan ug kabos, ug ang mga inhustisya ug ang pagpanglupig nga ania sa atong kalibutan karon makalilisang gayod. Ang mensahe sa Ebanghelyo naghagit kanato. Namatikdan mo ba ang kakabos ug ang pagpahimulos dinhi sa kalibutan? Unsay imong gibuhat? Dili kita makaingon nga dun ako'y kaugalingong problema. Wala ako'y mahimo sa problema sa uban. Kung wala kita'y himuon, adunay mahimong lalum nga bungaw tali sa Dios ug kanato. Dili kita mailhan sa Dios nga iya kitang sumusunod. Karon, unsay atong buhaton isip tubag ni ining maong hagit. Uban sa masadya ug malipayong katilingban, palihog manindog, ug magiusa kita sa pagdaig ug pagpasalamat sa Dios sa tanang mga grasya nga atong nadawat gikan kaniya. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo man kaninyo. Isu mahinaot ko ning santos nga misa, ang grasya, moabot sa inyo sa kapanimalay, sa kasing-kasing, maghata og kalinaw, o kaayuhan sa mga sakit sa lawas o galag. Kansang balay karong gimisahan ini ato ang TV Mass, unta kini kapanlanginan kanunay. Ug maanda kita sa pagsaulog ning santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga minulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga miani aron pagtawag sa makasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga naglingkod sa tuo sa amahan aron pagpagama alang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios magkagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios ito sa langit o kadait sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios samahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo, bugtong anak samahan. Ginoong Diyos, Kodero sa Diyos. Ikaw nagwagtang sala sa kalibutan. Kaluyi kami. Ikaw naglingkod sa tuo sa amahan.
dawata among pangamuyo. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halandon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa maya sa Diyos Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayon na ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, natabangi kami pagkugi sa paglakat nga nas kinabuhing tunhay, nga imong gisaad o pagpadangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Si Propeta Amos nagpadayag sa kasuko sa Dios alang sa mga adunahan nga nagpahayahay ug wala magpakabana sa mga kabos. Silutan sa Dios ang katilingban nga wala magbadlong niining maong inhustisya. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Atong paminawon. Alaot gayud kamo nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion. Og kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tawo sa nasod sa Israel nga maoy dangpanan sa mga tawo. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mahalon nga mga katre og naghayad-hayad sa inyong mga kama, og nagkaon sa karne sa mga nating baka og nating karnero. Gusto kamong magtagik og mga awit sama sa gihimo ni David, og magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamog inom og bino, og gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayong lana. Apan wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa, kamo mao'y unang mabihag, og ang inyong mga pista o kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Daika ang Ginoo, kalako. Daika ang Ginoo, kalako. Pulan siya nga matinumanon, hangtod sa kahangturan. Nagpatangat sa katarong, alang sa kitaog tao. Naghatag og pagkaon sa gutom. Ang Ginoo naghatag og kagawasan sa mga bihag. Daika ang Ginoo, kalako. Ang Ginoo naghatag og pagtan-aw sa mga buta. Ang Ginoo nagbangon kanila, kalalo ka pa. Ang Ginoo naigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Daika ang Ginoo, kalako. Kibuhi sa Ginoo ang mga ilog, mga balong. Apan niyang gibawo ang pagi sa tautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan.
Hallelujah. Daika ang Ginoo, kalako. Ang Kristiyano kinahanglan mo saksi sa Amahan ug kang Jesus pinaagi sa iyang pagpuyo nga Kristohanon. Kay ang iyang kaluwasan gikan man sa Dios pinaagi ni Hesukristo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atong paminawon. Apan ikaw kay iya man sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuting mahimo kang matarong, Diyos nun, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo, nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo, ug makadawat ka ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi, sa pagsugid mo sa imong pagtuo, atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan, ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran, atubangan ni Poncio Pilato, gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ug matnguni nga dili kini kabulingan, ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pagayoy nakakita kaniya ug wala pagayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo, Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, May usa ka dato nagsulob og labing mahal nga biste ug nagpuyo sa luho kaayo. may usa ka kabus nga ginganlag Lazaro, kansang lawas na lukop sa mga nuka, ug pagadadon siya ngadto sa pultahan sa bahay sa dato. Base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gida sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya ug iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluyhiin taon ako. O ipadala si Lazaro dire, aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig, o pabugnawon ang akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham mitubag, Anak, hinumdumi, nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro, lunlun lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayon na siya dire. Samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niya na, anaapay lawom nga bungaw, nga nagulang kanato. Aron kadtong buot motabuk nganha kanimo, gikan dire, dili makahimo, ni ang anaa diha, makatabuk nga rikanako. ang dato mitubag.
Kung mao ka na, amahan, hagyuon ko ikaw. Nga imo untang ipadala sila sa ngadto sa amo. Din ako may 5 kaigsuong lalaki. Paadtua siya, aron sila kapasidanan, ug dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, Atua didto si Moises, ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. ang dato mitubag. Apan amahan, kana dili pa igo. Kung adunay mabanhaw ug muadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, Kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung tagaan ako og title kini akong humili karon, ako ni titulan og buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha. Familiar ang kantahan ninyo? Wala title. Lumilang na. Balita ang nakurat ko ba? Kini bitong mga tao nga magdiborsyo ba? Ang hinungdan sa kasagaran nino mo kay maltrato, no? Nanakit, tanan na ba? Unang magbuwag, magdiborsyo. Pero ni balita, no? Mo nakadungog ba kamo ni sa United Kingdom Emirates? Doon ay asawa nga ni file og divorce sa iyang bana. Ibaw ka mo siya sa buutan na kaayo. Pwerte buutan na. Bisag away niya. Gawa lang. No? Bisag sa pila ka tuig lang puyo, wa gyud away bisag kausag. Bisag isugo niya, sugot lang. Murag ingon siya di na sa kaantos ba? Murag wala lang, okay lang. Ni-feel sa ba nga murag dili siya importante. No? Too much love. Murag di ka to ano. No? Kaya murag wala lang. Mga igsoon, maglibog ka, no? Maglibog ka. Nganong mahitabo ni ingon ni ini. Nga in spite of that, mura siya was ma-appreciated ba? Ayun, nahinundong man ko sa diha ako ang parokyano nga magtiayon ba? Nga labing kay sila sige ba? Labing kay sila. Pagkadugay, gipulo at naglabing, niningon diyon ang bana, dahil mag-away ta usahay, oy. Muro mo sabi, wala mo sila may. Yan yung interview na ako nga kuhan. Interview na ako nga kanamtang puyo-puyo ba duga na kaya, puyo-puyo na ba? Nga kaslunon ba? Sus, 5 na ilang anak, 5 katuig kada, kuhan ko. Sa may sekreto ninyo nga murabag, lahutan inyong mga ba? Yan, idaghan ninyong anak. Ingon yung ba na, sekreto pa der, away. Kada away na mo, ni mag-uli, mga anak yun. Huwag sa awa mo, sultihin ako pag-away mo siya, ha? Ay mo pag-away. Ang punto ni Ana mo, nga, gitawag na ito, pagkabana ta ba? No? Pagkabana ta, kanya mahibaw ta sa kinahanglan sa atong isiga, pare, isiga tao. O niya, buhato na ito ang maayo. Concern ta ba? Lahi sa itong ikasal na ako, nagkasal ko, hindi ba may naghilak grabe kayo? Abi na akong tagtungod, pag human butanan ako, lang kung naghilak maka, sa hinungdan, ini mo, parinti ba kag-unsa, dili nyo na yun, siya. Ako nagtanaw lang ko sa babae ba, kumadyan sa kagulingon niya ba, pagkasal ko niya, sus, yun siya, anak dyan ko, sus, nindot kayo. Bago yung kasal, akong bana, no, sus, ang iyang mata, di yun mabuwag ka na ako. Wag yun, sige lang, how are you, darling? Sige lang, tanaw, ako yun. O karon, sus,
Abot niya uli, dili ako yung pangitaon, ang iyang mata nangitas manok. Ang iyahang po siya, ang iyahang sa baos ng kasal, sus, murabag all ang panghuna-huna siyang asawa bana para region niya, no? Tawgon siya, textan siya, nagkakaon ba ka, nagunahuna lagi sige. Karon kalimot mo gani usahay birthday anniversary. Ang hinungduman og asa ko tong kwarta. Turan ko no, sus, bag-o kupot yun bag-kuyog yun, kupot. Yung mapandul sa mga ulangan, dahil pagbantay. Kaya magkuyog sila, muli mag-unang pawahi. Yung mapandul sa mga ulangan, danghag man ka magdawa ka. Tunan, labing kayo sila, sus, o kasal, sus, kupot sa kamot, patug sila, kupot sa kamot niya, face to face yun. Ito, karon back to back na lang. Mga isuan, feeling niya taken for granted na ba? Something is wrong. Magkara mga tigulang sa Amerika, for example, isa din ba? Sa ilang house of the aged, naanta na ang pagkaon, naanta ng amenities. Pero ang mga tigulang, tuas putahan, nagsiktan aus bintana, kaya nagpaabot kung nang bisita. Because they have everything. But the one thing they need, sila. Wala awa. Mga ang Ebanghelyo ron ba? Ang kinisi, ang dato, sa may saning na impirno man siya. What's wrong? O man siya mangawat, mangunsa. Pero nakita ang ginato din ayan sala marigyan, wa sa papagabana. Nga diha ang pobre, nakita siya, wagin siya, why reaction? Wala lang. Ug kana, sa mata sa Diyos, ikaw ka na sala. You don't care. O hinungdan nila, mga isuon mo ni. Kung kita obsessed kasi sa kaugalingon ba, sa tuang luxury, sa tuang pagpalamis ng kinabuhi, kung maura gina, may tabo na ini, no? Di na takahunahon na sa uban. Mung nag-iingon na ba, kung ikaw manambo ka na, niya ang bintana ni mo, nga bildo, transparent, makita ka nga ito sa bintana sa mga tao, mga batang nagdura. Pero kung ang bildo nga tubangon ni mo, sami na, doon na self-plated na, iktan ni mo sa samin, bildo gyapon na ang kita nimo imo nang naong di na kita sa uban. Yang kita ra bata mo tanong tas naong sa amin imo nang kaugalingon imong hitsura tanan. Nadugay kita sa amin. Pagtanaw sa naong hantod makitagbaw ta sa atong hitsura magwapa patagba unsa. Hantod ora ba nalabay sa amin no? Nabakakon. Muro kag gwapa pero di ay. Pero makita nimo ba ang tao, no? Nga, nung pagkabana, usahay ka na siyang tuo siya nga, wag ko ihay tayo kinabuhi no? I'm not my brother's keeper. Pero dili ka na, no? Kuyawan usahay ko doon yung mga parokano, bitaw, mga ingkotana ko, manimba sila ba ko, sige mo lang kagsimba, asa man imong bana, asa imong anak, isa, di mo na manimba mo nyo, para bitaw, ihay mig kalag. Wag na ihay kalag. Ikaw bantay do. Ikaw, sige simba, wag ba na imo bana? Di ka kasus langit. Kaya, kudadag ito. Kana ba? You don't care. No? Ito kang mahimo ni anak. No, ganun usay tayo di pagkabana tao. Mahadlok man ta. Mahadlok ta mo involve. Huwag kita ma-apil ta na ma-apiki hinoon ta. Katong bitang istorya sa dungong ano nga, dihay mananunguot, gigukod sa pulis diya sa Colon, alas 1 to, maugid papagablis ng tindahan sa mga insect, gigukod siya, ang insect, bago pagabli niya, maugid panghiwatin niya, may pag-agis kawatan, niabot ang pulis, yung pulis, asa man kita kasi, katong iagi din ang itong kawatan, na, yan sa insect, katong nagkao gitom sa, yung pulis katong nagpurol o nga shorts, o katong nag-t-shirt og puwa, mo tay kawatan. Kita kadto yung sa So, di ba niya, there are many things nga, sus, wingon na ba, nga daghang kang gilar nga mulipang, tungod kay, may mga tao nga maayo, no? Nga, way gibuhat for this. Tungod di ana.
sus, nakatilog tagam, din agyod siya mahigugma. Kaya kan higugma siya, napakya, sakit tuno kayo, di ay siya mahigugma pag-usab. Natagam na kuno siya, lisod na gyud siya, bahala na din agyod siya. Niya ko sa giingnan. Dahil ko, mauna yung buhato ni mo dahil, di na ka mahigugma, di na siya ka malipay. When you refuse to love, it hurts sometimes. But if you refuse to love, you will never be happy. Di juga malipay. No? Kanang masakitan ba, dili na jud ko. Para bitaw nang kanang mga anak, di na jud ko, kausan lang. Pero kanang dili na gyud ba? Kinabitaw sa Ebanghelyo, no? Kita ka, ang pobre diha magsandig sa dughan ni Abraham, no? Abraham do sa Dios ba? Unsa may do na as dughan sa sabi nas dughan, gugma, kaluoy. Mga pagbati ana ba? Muna duol kay ni ang mga kabos sa kasing-kasing sa Dios. Nga kini gitawag natog dato, layo kayo daw impyerno yang kinabuhi. Ano man layo sa dughan, kuha ang gugma, kuha ang kaluoy, kuha tanan. Muna sulti ante kas kinabuhi bisag unsa ka dato, bisag unsa ka, kun way pagmahal sa imong kinabuhi. Wa gina ang gugma, wa ang kaluoy. It's a hell. Si Pierno ka na. No? Muna nung wonder sa Ebanghelyo karon ingong Ginoo na advice ba before it's too late. Before it's too late, no. Palihog, fall in love. Paningkamot yun. Paningkamot. Nya sa ipon niya, paminaw sa mga pulong sa mga propeta sa pulong sa Dios. Paminaw sa pulong sa Dios. Po pa niya. Ug ang pulong sa Dios gibalik-balik kita hapit kada adlaw mao paghigugmaay kamo. Higugmaay kamo. Paminaw sa mga pulong sa mga propeta. Ang atong nabing propeta karon mo ang Santo Papa. Usay pong Pope Francis. Ingon siya, ang kanang mga tawo nga kabus nga timawa nga in your life nga naa sa imong kinabuhi. Timan ingon siya, tanaw timan ay gini, inudumi ni nga kana sila, na ako kana sila. Ako kana sila. I am with them, I am in them. Mga kabos. Nga kung imo silang, if you scorn them, you scorn God. If you close your heart for the poor, heaven is closed, sirado ang langit para nimo. If you have, sirado imong kasing-kasing sa kabus, sirado sa langit para nimo. Mabito mga igsuon, yawag kita ba? Kung makaabol tatari ini ba? Sa puwang sa Ginoo ba, you know, it's not good for man to be alone. We have to reach out. And of course, nakarealize na ni ini, ato ning pong experience, tayo lang imong experience na mong kinabuhi. Tinuoy na giingon sa awit, no? Puwang pa niya, people who needs people are the happiest people in the world because they care. Amen. Pagkadaghan sa nahigmata nga nangandoy nga matulog kay mas tamis ang magdamgo sa mga dili tinuod. Ang saksi sa kamatuoran mupiyong lang sa kasagaran ug magantos lang sipadan ang gugma ug ang kaangayan. Buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha, ug way pulos ang sa atong mga mata kung sa kasing-kasing magpabilintang buta. Nagato ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Mabuha sa langit ug sa yuta. Ang Jesucristo yang anak kabugtong Ginoo nato. Kumanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yang anak ni Maria nga Birhen. Kisagit sugo ni Poncio Pilato. Nasa sa krus na matay ilubong. Mikunsan sa mga minatay. Tunukadaw na banhaw. Misaka sa langit.
Galing ko sa tuo sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasiduan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Maigsoon mag-ampo kita sa Dios nga Amahan, sa mga kabus nga makaambit unta sila sa iyang gugma. Humingon kita, Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa simbahan nga sama ni Kristo, isangyaw niya ang maayong balita ngadto sa mga kabus ug ang kagawasan ngadto sa mga binilanggo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na dinhi sa atong nasod, nga diha sa ilang pag-alagad sa katawhan, mo'y ilang tinguhaon, ang unsay makahatag og kaayuhan sa tanan. Ilabi na alang sa mga kabus, ug dili unta sila magpalingla sa bahandi sa mga adunahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga ang lawas ni Kristo, nga atong ambitan karon, mabuhi unta diha sa atong paghatag sa atong kaugalingon, alang sa kalambuan sa iyang gingharian, dinhi sa yuta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong Kristohanong katilingban, nga magtagad unta kita sa mga panginahanglan, sa mga masakiton, mga tigulang, mga nanagsubo, ug kadtong nag-anto sa kanaglaing-laing kasakitan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Kamumot, Obispo, mabayaw na siya sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, ilabi na kadtong mga nag-anto sa ilang pagkinabuhi sa kalibutan, makadawat na sa kahayahay sa kinabuhi, uban sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, ablihan mo mga kamata sa pagtanaw sa mga panginahanglan sa mong isikataw. Yang katawhan mo ay among bahandi o labaw sa tanan, ikaw ang among Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo
dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. O Diyos sa kaluoy, dawatang mga halad, imo kining tuburan sa pagpanalangin alang kanamo. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang walay kinutubang gahom diha sa paagis pagluwas. Mahini ikaw ang pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa pagka-Dios. Pan mag-imong gibuot, pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikoy sa tao ang paghigala kanimo, panang tao mismo mo ay nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Usa uban sa mga anghel, nag-aawit mi si mong himayaw sa katingog sa pag-awit. Santos tuburan sa nagkasantos, pagsantos ni mga gasa, mahimo kinilang kanamo lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas, mihatag ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuwasa sa kalis, pasalamat ito pag-usab og midayeg, mihatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanang gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog dunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayang nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumigin mo simbahas tibuok kalibutan. Himo nga maghingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinuno pa sa mga igsuong nangamatay, malaom mo nga banhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong sa imong naong. Kaluy kaming tanan makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinagi kaniya ubang kaniya diha kaniya. Gihatagan kaniya magkagagahong amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mga ampugitas tong amahan, tong gamito ng mga pulong gitudlo sa tong manunubos. Kami ginuy mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy malikay kami sala kanin malayo sa tanang kasamo. Ikapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Sa mga apostoles ang kalinaw ibiling ko yung kalinaw hatag ko kaninyo ay tanaw mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibu sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Pagkita panagilig suunay.
sa Dios sa gawag tang salas kalibutan mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Kung gusto mag-ampay ako sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O ginuhimo ang kining misa, diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdala unta kanamo sa kalawasan, maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya mauman ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. May itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, nagkaamgo nga gipili siya, na maghimong santos. Ang iyang kasakit, mahiyo sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kiniya mong gipangayo, pinagid sa mong Giniso Kristo, imong anak. Nabuhi og hari, uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa itong mga donors ug sponsors, atong mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. No? Atong choir, Celestial Voices Choral. Thank you. Ang atong soloist ganina sa buta sa papagabana, buta o sa mga luha. Si Dr. Emeterio Abangan, Superintendent of School sa University of Visayas. Thank you kayo, sir. O ato ang offerers, Carmen Cañete, Tess Macias, atong Pilgrims Basic Ecclesial Community San Vicente Aurelio Chapter, El Shaddai Group. O ang Holy Face Crusaders gikan sa Pardo, Cebu City. Thank you for coming. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thanks to the Lord Almighty, Almighty God, all the angels sing, Hallelujah, Hallelujah. O Lord Almighty, Almighty. The man for others. Mao karon na ang meaning kahulugan sa
parable karong Domingo ha. The rich man and Lazarus. The man for others, or I am my brother's keeper. Buta sa pagpakabana, nindo to imong kanta, Doktor. Yes, no, ang ebanghelyo karon nagpahayag yun nga we are really our brother's keeper. Na we cannot live alone. I know nga naagyuday at timanunon. I mean, ako nakahinumdum ko I should be my brother's keeper, no? Mao bitaw na nga gahangyo ko kanunay sa Ginoo nga tagaan bitaw ko kasing-kasing nga maluoy dayon sa uban. Kay naabi mga agila nga kibaw ko nang ginahanglan sila pero wa man ko'y kaluoy. O, ikaw, Nor. Touching kay bitaw sister namin ako ganina ba nga katong pagkanta sa nimo Brad nga kun buta pod ang atong kasing-kasing wala gitay mahimo sa uban kung magpabilin tang buta. So as gingon ni sister, we are man for others para po nako pagpakabana sa uban kay matud pa po nimo Brad wa man ta mag-inusara. We travel. Hold on together and let's travel together. Haron malipay sad ang uban. Murag ang sa ebanghelyo ganiha, murag dungan og panaw ang dato og si Lazarus, no? Pero siguro sa cares of the world sa dato, wa siya nagtagad ni Lazarus. Oo. Unya, paghaabot sa oras na nga nanas last finish line, pagpanghukom na, uy, dito des Lazaro, gasandig na dito. Okay. So, instead of the rich man doing the thing unta nga yang agakon si Lazaro towards dito, wa man niya natagad, ang Ginoo di ay duol kayo ni Lazaro. Pagtanaw niya rito, naabot na si Lazaro, di apa ko diringan naman. So dili day maayo ang magpakadato. Murag dili sad siguro, sister, because if you are rich, para nako, you have all the kwan ba? You have all the resources nga makatabang ka sa pero imuhang. bisag ang pobre, he has all the resources also, di ba? Kana lang ang pag-smile, no? Ang kanang pag-greet bitaw na oo, no? Bisag dili nato kaila. Bisag dili nato kaila basta kay nindot bitaw atong pamati mo greet gyud ta sa uban. Ampot ba? Ora siguro kog ingnon buang man ka di si sister kay mo greet man. Kana sa ma-witness na to sister nga magsakay ta sa jeep labi na ni mga edad era na. Sakit ang tuhod, dindot ka ayong paminaw na ay mga batanon nga muagak nimo ang ilang siya ihatag nimo. So nagpakabana sa mga edad-edaran na. Nindot kaayo nga dili na kinahanglan kang moingon nga palihog, irog ug gamay. So naa din na ang ilang for others naghuna-huna pod sa mga edaran. Nindot kaayo. Ang ako ang kabahin sa iyahang giistorya ganiha. Siguro makapangutan ako, sister, nga ngano man nga ang pobre duol man kayo sa Ginoo. Unya ngano man nga ang tendency nga mo tanay gingon siguro nila ba nga ang dato ko no lisod kuno kay pagsud mas madali pa ang kamilyo mo lusot sa gamay nga lungag sa dagom kaysa dato. Unsa man di ay naa sa kanang usa ka dato ikumpara sa usa ka pobre in terms of ang iyahang pagpuyo ba towards didto sa ato ang kanang ultimate destination unta nga atong ganahan nga padung niya. Murag diha ako na nalibog nga paita day no kung ang magtanaw ko ni Henry C. karon or ni Gukong Win lisura din na malangit pero dili siguro ambot unsa ka. Naabi sa mga daghang dato dili mga pobre nga dato kaayo og wish. Kana sila dato na sila tan-aw sa Ginoo, pobre man tuod sila, wa sila'y kwarta ana pero dato kay silag mga wishes nila. Di ba? Di dato na sila. They are categorized as rich people. Sige,
Si Monsignor na siguro napaka-isulti na. Na ako'y nanduman sa isa ka kanang karpintero nga 7 kabuk anak niya ako dahil siyang gi-interview. Kuya, unsa may dagan si imong kinabuhi? Siya, pobre kay gyud ma'am, pobre kaayo, pero nalipay ra gihapon ko ma'am, kayang akong mga anak nilaban gyud, nagtan-aw gyud namong ginikanan. O gani ang usa ni ingon, ma ay kabalaka. So concern sa mga anak, ay kabalaka kay makatrabaho nako. Hunong na mo sa inyong trabaho, kaidaran na mo, kami na pod ang magtagad ninyo. So nindot kayo din ha nga palandungon sa usa ka pobre ug ang anak nagtan-aw nga naghuna-huna sa ilang mga ginikanan. So aman for others, children who really nagtan-aw sa ginikanan ug sa ilang hayag nga ugma sa uban pong mga igsuon. Urag natural ramang kaayo na siya nor kay ang ginikanan o niya ang mga anak no di maluoy gyud ang mga bata no natural kay na kanag yung wa ta kaila niya nang ginahanglan na abag yun tay kakasing-kasing ana no doktor. Ay, ito nang klaro na. Kana? Ang Ginoo dool nato tanan, dato og pobre. Dool gyud siya nato tanan. Ang problema magpaduol ba ta niya? Mo na mga pobre, dool gyud sa Ginoo kamo may lang kadangpan. Mo na nga close mo dool sila. Kita ang mga igsoon to nga murag usahay, independente kaayo, sobra sa kinabuhi, makalimot mas Ginoo, magtuo sila nga I can work without the Lord. So, anak kita gyud ba nga pobre man ginahanglan ka di lang sa salapi kundi dili sa daghang butang. Ibaw kita wala ay kadangpan sa Ginoo. When the Lord is telling us, you know, come to me, kamong worry, kamong burden. I am. Ako ang inyong dangpanan. Pero kini atong storya karon, ang punto gini ang sa parable mo, bantayan nato ning gitawag sin of omission, sin of commission, no? Kanang sa pagbuhat ba og ngilad, kanang sa nga magbuhat sa angay ng buhaton. Diin ato ipakita sa atong batasan pinaagis panginglabot o panghilabot, no? Ang panghilabot mao na nagbuhat og ngilad sa atong isig katawo. Ang panghilabot mao kini nga motama ato isig katawo, no? Kung sa ato pagmahal pahigugma kanila. Pero usa na kabutang nga ikinahanglan ta magpakabana sa isig usa, we need each other gyud. We need each other. And of course, God is there, close to us, umutabang naton tanan. Amen.